Magdali-dali tag uli mga tats kay naatay paliton or naatay hikayon karong adlaw kay birthday sa akong kameraman. Ang akong anak nga kameraman mga tats mao yung birthday. So ato siyang handaan bisag gamay lang mga tats. Syempre mga tats ang atong budget tama-tama lang mo nang isa lang ka manok atong gikuha di mga tats. Pagkahuman mo adto ta dito sa gulayan kay makuha pud tag bihon bali tunga lang pud sa kilo. Og isa ka ahos og isa pud ka bombay. Sama sa ginang mga tats ilig jud og budget or di kay hilig budget jud di mga tats mo nang nikuha pud tag karos og repolyo. Asin na dayon mga tats kay pagabot sa balay daghan pa kog lihokon sama ni pagkilaw sa isda kay wala pa tay kaon mga tats. So ato sa ning kilawon para paniud to. Og ang uban na mga tats akong ibilin no kay basig may maabot mga amigo nato mo request og kinilaw og sinugba. Sa bagay daghan matag isda og mao din akong mga anak mga tats. So puro jud ni babae mga tats og kini ang nag-birthday tara nigawas na. Tara ang nag-birthday. Ang atong kameraman panghawa mo diya kadili nyo adlaw iya man ni. Pila na edad na to? 13. 13. 13 guwa nga. Ano pa, dili mo tuwal pa. Mabiyan ng palit mo yan ng pito. Dali lang nak, maglingkod sa kunak. Katong duha ka bata mga tats ako atong apo no bali tulo na ni akong apo mga tats kay akong anak 5, 4 ang babae, isang lalaki. So nadugangan jud among kaliwat mga tats. Paghuman na mga tats ako sa tong gibalikan ang cake no kay ngano nakalimot di ay ko nga naman di gi-order nga cake kay ganahan pud ko mo-order ding mga tats kay ngano man daghang klase-klase nga mga cake diri na 300, 400, 500 so makapili jud ka sa ilang mga cake mo nang diri ko tigpalitan. Syempre mga tats katong gamay-gamay lang atong paliton no kay nagbudget pala kita kadaghan patag paliton kay mapalit patag pizza kay ang order magud mga tats pizza o kanang cake so atong pagbigyan. Basta pa order. Ha? Basta pa orderon. Sa tanan anak na ko mga tats mao na pinakabuutan no og bright syempre asad na muliwat syempre sa ako alangan man sa silingan og mao po na akong kameraman. Gikan atong gagmay panas lang mga tats ako na naslang gitudloan ako unsay maabot sa tuwa maura na dili na ta manginda atong wala kay ngano man wala man tay kwarta so matuto na sila makontento mga tats og nakasabot po sila sa akong bahin mga tats kay kabalo man sila libor ta og pila ra may income sa tong libor mga tats igo ra sa kaon di ba dili kita halos kapalit og mga sinina mo nang ato ginahatag sila kung unsa man ang atong makaya sama karon isa ka manok lang na mga tats og bihon bali tunga sa kilo og kanang pizza hut og cake pila ra may gasto na mga tats ubot naon wa jud nakabot sa kalibo ba so mo na nitong nahimo mga tats no natay cake diha natay bihon natay ginagmay natay pizza makontento na mi ang mga tats og sangko sa langit na ang kalipay sa akong anak mga tats isagoy dili ganan mo handa og daghan mga tats kun naalan tay kwarta alangan magpakana ata nga wa man ta di ba pangit man na nga mga tats oy ang bata mga tats basta naay cake malipay na o tanawa lipay kay sa mga tats so dako kay nagpasalamat sa ako mga tats sige blow the candle yay si kantahon happy birthday to you Ay, mama. mga tats, mahihain ang mga anak ako. Ha? Simple lang gud mga tats, oy. Anak lang katirada ba. O di ba? Perting lipayan niya mga tats, punong pasalamat po ta sa Ginoo sa tong grasya. Pero sa tilon mga tats, pasalamat ta sa grasya nga gamay no. So akong anak mga tats, maulo jud na siya. Ang yang simpleng wish ng tats maura na. Nya, mula sa to. Thanks.